Helyo karon nga si Jesus mingon, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Mga igsoon, unsa man ang atong gipangita diya sa atong kinabuhi. Nasayod ako nga daghan kanato ang nangita og kwarta aron kita mabuhi. Daghan kanato ang nangandoy nga kita mamahimong adunahan. Daghan kanato karon nangita og katagbawan sa ilang kinabuhi. Daghan ang nangandoy nga kita magmalipayon kung atong makabot ang mga bahandi niining kalibutan. Nining atong ebanghelyo karon gipahinumduman kita sa Dios sa tulo ka mga butang nga ngay natong himuon. Unsa man kini? Una, we must detach ourselves from material things or from material riches that will hinder us from committing ourselves to God. Ang Dios nagpahinumdum kanatong tanan sa pagbiya sa atong mga katigayunan aron kita tinud-anay nga makapangalagad kaniya. Ang pangutana, andam ba kita muhalad sa kinatibuk-an natong kinabuhi ngadto sa Dios? Andam ba kitang mamahimong instrumento sa Dios nga mapakaylap ang maayong balita ngadto sa tanang kanasuran? Andam ba kita nga moatubang sa mga kalisdanan sa kinabuhi tungod ug alang sa atong paghigugma sa Dios? Maigsuon, subo kayo pamalandungon nga karong panahona, mas gi-prioritize natong atong panginabuhian ug usahay malimot kita sa pagsimba ug pagpasalamat sa Dios. Usahay mabisi kita sa atong mga negosyo, mabisi kita sa pagpangita og kwarta, ug tungod nini atong malimtan ang Dios. Atong hinumduman kanunay nga ang Dios mo'y naghatag sa atong kinabuhi ug angay lamang nga siya mo'y una natong pasidunggan ug pasalamatan. Ikaduha, we must devote ourselves to Jesus. We must focus our thoughts, our energy, and our future not on material things but on God alone. Maigsoon, nangandoy ba kita sa Dios diya sa atong kinabuhi? Karon panahona, gamay na lang ang nangandoy sa Dios. Unsa man diay ang atong gipangandoy? Kasagaran kanato nangandoy sa gahom ug bahandi. Kadaghanan kanato nangandoy sa dungog ug posisyon diya sa panggamhanan. Kitang tanan nangandoy og katagbawan diha sa mga material nga mga butang. Ug ang kasagaran ra ba natong sakit, mao nga usahay dili kita makontento. Ganahan gayud kita mo acquire og mga nindot ug mahalon nga mga butang. Dili gayud kita matagbaw. Aduna bitaw panultihon nga nag-ingon, the more we have, the more we desire. Kanunay gayud kitang mangita sa mga butang nga makapatagbaw sa atong kinabuhi. Nagtuo kita nga ang mga material nga mga butang mo'y makahatag kanato sa tinuod nga katagbawan. Nindot ang giingon ni San Agustin. Unsa may iyang ingon? My heart is restless until it rests unto you, O Lord. Ang tinuod nga katagbawan wala sa mga material nga mga butang nga atong nahuptan, kundili anaa sa Dios lamang. Ang Dios mao gayud ang maghatag kanato og tinuod nga katagbawan sa atong kinabuhi. Ikatulo, we must learn to trust in God. A person who trusts in God will learn to give himself to God. Ang tawo nga masaligon ngadto sa Dios makakat-on sa paghalad sa iyang kagalingon ngadto kaniya. He will learn to let go and let God. Maigsoon, nining atong santos nga misa, magampo kita nga makabaton unta kita sa dakong pagsalig sa Dios dili sa mga bahandi nining kalibutan. Magmatinudanon unta kita sa atong paghalad sa atong kinabuhi ngadto sa Dios kay nasayod kita nga dili gayud kita niya biyaan. Amen. Palihog manindog.